pangutana, murag na, nagsakit akong dugan natin. Mao ba Ate Jean? So bitaw no, murag lisod gyud. Sa iyang pangutana Ate Will, kung sala ba daw niya nga wala niya gipaila ang bata sa tinuod niya nga amahan, no. Actually dili lang siguro ikahiubos, no, pero mao na ni ginabalik-balik nato diri. Frankly speaking lang, tinuod na kay igo nga rason nga anong ingana ang posible nimo nga ingon pabaruganan. Pero once manggod nga mahimo na tang ginikanan, dili na ta angay magpaka-selfish. Ingon pa kinahanglan i-practice na nato ang broad-mindedness, ang pag-adjust sa mga sitwasyon sa mga butang-butang. Ang kuan man gud dinha, ang punto man gud dinha is oo naa kay rason. Og ang imong rason pwede nga himuon nimong ingon pa protection unta para dili masakitan ang bata. No? Protection sa bata kay basin og moduol siya na dili ang kunon. It's a puwera ra gihapon. Yes, di ka gusto nga kung unsa ang kasakit nga imong gibati sa wala pag-ila or pag-recognize sa imong pagbuntis nga mapasa po didto sa bata, no. Oo, maunay ginaingon lagi Ate Will, no, nga naatay mga maayong kuan purpose, pero ang nasipyat lang din kay dili pod ang proseso. Tinuod nga valid lagi ang imong rason, ibutang ta nga maugid to, gusto lang nimong maprotektahan, pero kinahanglan nato nga mahibaluan or kinahanglan nato nga madumduman na mga ka-feelings, no, labi na sa mga inahan din mga susama sa amo nga naka-experience og ingana, no, nga medyo wala giila or na ay mga complications during sa inyong pagkabaton og anak, naplanuhan man na or wala, ingon pa may kuan man agreement man ninyo or dili or unsa man din nga klase, basta ing ana nga sitwasyon nga medyo kabalo ka nga walay paingnan or posible gyud may posibilidad gyud nga mabroken or mag-ihay mo og dalan, kini lang ang kinahanglan nato nga timan-an ha. Tinuod sakit dili maayo nga ingon pa ipabati nato or gusto natong mabati sa atong mga anak ang atong nabati nga mga kasakit, no, sa during sa ingana lagi nga mga panahon. Pero ang pinaka sure lang din is katungod sa atong mga anak nga makasayod sa kamatuoran. Kana gyud ang pinaka panghawiran nato. Posible nga sa gagmay pa sila ma-open man nimo ang usa ka topic about sa ilang tinuod nga amahan or kung unsa man ang tinuod nga sitwasyon. Posible nga dili dayon nila ingon nga masabtan or dili dayon nila ingon nga maabsorb ang mga butang-butang og maglisod ta og explain sa dagan or kung unsa gyud ang tinuod nga panghitabo. Pero mao na ginaingon nato nga bisan man gani sa atong dagko, kinahanglan man gani og proseso. How much more sa mga bata, no? Siguro sa mga early age pa nila na kay i-open sa ilaha nga daghan gyud na og pangutana og sometimes murag mawad-an ta or mablangko ta at will kung unsaon nato pagtubal, kung unsaon nato pag-explain, kung unsaon nato pagpasabot. Pero kinahanglan nga iandam pod nato atong mga kaugalingon nga moabot gyud sa posibilidad nga ingana. Kinahanglan nga pagka once na ay follow-up questions ang mga bata, naapod kay imong kaugalingon nga pamaagi. Nga ready gyud ka nga mo kuan Ate Jean. Na kay imong kaugalingon nga pamaagi nga i-relay nimo sa ilaha, maisulti nimo sa ilaha nga ang ilang mga pungutana matubag pero sa sakto nga panahon, sa sakto nga higayon og kanang mature enough na sila, kanang naa na ba sila'y kaugalingon pod nga experience, bisan og gagmay pa sila. Lain manggud tong infant pa kaayo or kanang maupag yun nagsugod og sulti or mga pangutana na mga bata Ate Will nga inquisitive kayo. Yes, sobra pa kayang inquisitive na. Kana nga mga idara medyo maglisod ta og explain, pero pwede nimong maipauna sa ilaha nga sa pagkakaroon na gusto man ni mama i-explain sa imo pero dili pag yun nimo kaayo masabtan, so maghulat lang ta nga maabot ka sa ingana nga edad kana bang ingana nga pagpasabot. Kaya actually ang bata pagka once maayo ang inyong communication,
maghulat gyud na no, or mo kuan ba mo timaan na sa kung unsa man galing ang imong gisaad or gipangbuhian nga istorya sa iyaha. Og hopefully pod ikaw nga nagbuhi og istorya, naghatag og saad, is imo pong paningkamutan or imo gyud nang timan-an. Yes, Nga matuman. Oo, nga pagka once moabot siya sa ing anak nga edad or nakita nimo nga naa na siya mga experiences sa pag-ila sa tawo, or di ba kapag recognize og usa ka tawo or pagtan-aw sa usa ka sitwasyon, dinha nimo ma-feel magyud nimo actually nga mauna ni ang right time nga pwede na nako ma-discuss sa iya og balik ang mga pangutanan niya previously nga wala nako nahatagan og tubag tungod sa iyang kabatan-on pa sa iyang hunahuna. Maulang yun to siguro ang pinaka-sipyat, dili siguro na to i-consider nga sala, sipyat lang yun nga yes, ang iya. Oo, maulag ito, gusto lang nimo nga maproteksyonan, pero na ay pamaagi lagi nga gusto natong protektaran ang mga tao nga mas naka-worsen hinoon sa sitwasyon. Ang kaproblema lang nila Ate Jane kay dili sila close. Di sila close. O sana Ate Will sa mga sipyat no. O makasabot gyud ko kaayo sa atong letter sender since single mother lagi ka, ang naa sa imong focus is maka-provide ka sa kinahanglanon sa imong bata. Pero mao na kinahanglan pud nato nga masabtan bisan dili sa mga single parent Ate Will no. Sa mga couples din nagtambayayong unya mas priority nila ang trabaho. Kinahanglan gyud nato nga masabtan nga dili ko mo na ihatag nato ang needs or mga luho sa atong mga anak is mahitawag na ta nga uliran no. Kay kasagaran gyud sa actually sa mga early age ang pinaka best nahimo nga ipundar is ang emosyon. Emosyon gyud number connection, 1 Ate Jane. Emosyon ang inyong yung connection at attachment ninyo sa bata no, og syempre ubanan pud na sa mga maayong pulong, maayong mga giya or kanabang atong pagbantay sa ila kung unsa man galing ang ilang hilig, mangita og mga salida or makiusyoso sa mga dagko na yung mga bata nga gusto ko nga mo join didto yes, sa mga ate o sa mga kuya. Kana siya advance gid siya, di siya gusto mo join sa mga bata. Yes, kana nga mga time kinahanglan gyud na sila og guide og constant nga pagpa-remind nga oo gusto nimo pero dili sa karon or di ba kana bang paghatag og comparison sa iyaha sa mga butang-butang. Og mao ni ang pinaka kuan gyud no nakulang sa ilaha Ate Will. Ikaw gani sa imong kaugalingon nga experience nahiubos ka sa imong anak, na down ka og normal gyud na ang reaction sa lawas sa usa ka tawo nga pagka once grabe ang disappointment. Yes, kung ma-stress ka, maluya ka. Maluya gyud ka. Kana lang gani nga padayon nga pag-atiman sa imuhang inahan sa imuha og mga suporta, mga siguro word of wisdom or unsa ba na diha nga encouragement mautoy nakapabalik sa imo no og kadasig. Mauna ang ingon pa kinahanglan pud nimo nga mabuhat sa imong anak. Siguro sa pagkakaron malisdan ka og hanap sa iyaha, pero since ingon palagi professional naman ka siya, pero malagi na kinahanglan bisan unsa ka professional ang usa ka tawo pagka once medyo lig-on ang iyang emotional yes, strength. Kung low self-esteem siya Ate Jane, lig-on ang iyang emotional gihapon. strength, mag-struggle gyud gihapon siya. Probably sa academics or sa unsa diha nga mga knowledge mo excel siya, pero dinha manggod ka maglisod pagka once dili nimo makontrolar o dili ka kabalo unsaon nimo paghandle ang imong emosyon. Yes, mo nay problema Ate Jane. Og sa iyang mga pangutana Ate Will nganong naamang yung mga lalaki nga dili mo angkon, actually daghan gyud na og rason sila. daghan na og rason gyud ma'am ko kasi natulong nato Edna. Ma'am Edna, daghan gyud ang rason kasagaran sa atong nahibal-an is kana lagi dili mo ako og responsibilidad, dili ganahan mo ako og responsibilidad na ay komplikasyon sa iyang kahimtang o di ba dili siya qualified kana wala po siya igong wala po siya igong kadasig or igong wala siya na dili siya madawat sa pamilya sa lalaki inana isasab na. Og usapod nga kuan Ate Will, mga rason is naapod siya kaugalingon nga struggle during pod sa iyang childhood. Kana bang wala siya makuhaan og father figure nga pwede niyang gamiton para kuan or di ba since may legal man lagi pud nga pamilya, probably conflict sa iyang kaugalingon nga pamilya no. That's why nga mas gipili na lang to niya katong kuan og
kwan na siya gibuhian or unsa bay iyang unsa man ang iyang mga rason iya pod ng kaugalingon nga struggle. Ang kinahanglan nimo karon is mahanapan nimo og pamaagi kung unsaon nimo pag trace ang imong anak og imog yung Yes, ipanalangin no. mm. Ipanalangin gyud nimo, wala gyud kay lain karon nga mabuhat kundi ang ipanalangin siya nga bisan pa man sa panghitabo is hatagan pa mo og chance nga magka istoryahan ay og magkapasaylo ay. Mao lang siguro to Correct. akong share sa atong letter Sunday. Yes, salamat Ate Jane no sa imong mga maayong words nga gikahatag o message nga gihatag sa ato letter sender karon aron makabangon pod siya ug aduna sab ko'y kadugang kang Ma'am Edna no nga ug sa ako lang kawaling huna-huna nga dili gyud nimo sala no sa imong pangutana una nga sala ba nako nga wala nako gisultian si Rema may tungod sa iyang amahan. So ug sa ako lang dili sala kay bisan ako siguro kung sa imong na ako sa imong kuano kaugalingon karon dili pud ko mosulti Ate Jane kay ngano di man ko ka sure nga si ang kunon siya kung basin mo duol siya dito na dili ang kunon so mo ingon nga masakitan ang akong anak so mas maayo pa nga Silbi dili na lang nako siya pahibalon kung kinsa murag magpabilin lang gyapon ko Ate Jane no sekreto kay siya raman mismo apan daghan panghitabo ni ini nga dili gyud ang kunon bisan pag murag magpakiluoy pa ang babae or ang anak nga ilha ko murag di gyud madawat labi nagnaay pamilya kay mahadlok naman siya nga biyaan pud siya sa iyang pamilya kung mahibaw-an nga na ay kuano na adi ay mga bagid sa ulitaw pa siya so naa siya gidaganan nga responsibilidad so is mo na ilang kadlukan mga week pud to sila Ate Jane Yes, week nga gyud pagkatao og ngano ko nung naay lalaki nga dili mo ila sa ilang anak daghan na sila Ma'am Edna nga dili mo kuano dili gyud mo angkon bisag kuan gyud sila nakahimo ana nga mga sala so number 1 di ay nga rason nga mahadlok ang lalaki nga mo angkon sa iyang anak tungod sa wala niya planuha nga pakaslan ka or kanang wala nahigugma sa imuha Ate Jane kanang passing lang ba o giduwa-duhaan lang ka di ba na dili siya andam nga mamahimong amahan sa imong anak so inana na di ay ang mga ubang lalaki so no dingon nga napud sila mental health issues so tungod sa mga di nila pud siguro kalikayan nga mga inana nga nagyud na hitala na sa ilang mga huna-huna nga medyo sa ila pud siguro nang nadak-an Ate Jane nga kanang kaliwa mo nagyon nga kaliwat sa ilang mga huna-huna sa ilang mental health nga mo deny or mo iwas og obligasyon ang sunod pod kung ana siya no kaning cultural or societal issues o pressure sa usa ka tawo nga medyo dili gyud sila no makadawat tungod sa siguro Ate Jane nga ang ilang culture mga high class or kana mga kwartahan sila or mga known sa society and then hadlok nga mamantsa yes, mga dungog ang ilang dungog mingon nga dili ka madawat kay pobre ka or unsa ka diha ra sa ilang pananaw so isa sab na ngaynong dan nga mo kuan gyud no muli kay ang lalaki bisan pagkasayod sila nga sila ang amahan sa bata apan dili sila gusto nga mamantsahan ang ilang kaliwat so dako kayog impact o dako kayog epekto sa usa ka bata no nga dili ang kunon sa usa ka amahan kana bitong sakit bitaw bisag sa ato ra gani nga nagabasa o nagapamati siyang kuan karon sulat nga medyo masakitan ganing tanong nga ang atong anak dili ang kunon so dako ang epekto ana sa bata maugid ang iyang emotional ug psychological effect gyud Ate Jane dako kaayo ang epekto sa hunahuna sa bata so makahatag sab na og kuano kanang low self-esteem sa usa ka bata ug naapod siya kakulangon nga walay ni angkon niya sense of belonging lack siya ana so di nato kalikayan nga ang gibati sa imong anak karon murag inaana gyud tungod sa iyang kuano nga dili siya
maka-adjust Ate Jean o makakontrol sa iyang feeling karon no sa iya emosyon. Actually, Ate Will, ang kasakit sa gibati sa iyang anak karon double. Kay ang feeling ana sa bata nga nganong gihakugan man ko sa akong inahan. Oo. Pwede ka di gyud nako para sa ako di gyud nako ma-blame ang bata nga nung ingana. Kay mao lagi na protektahan nato di ta gusto nga masakitan siya. Pero pwede man natong ipahibalo sa iya nga ay ang sitwasyon wala kagi angkon, so di na lang siguro ta mag-expect or sana it's naa na sa iya. Yes, pwede ka ayo Ate Jean, no? It's up to her na kung i-risk pa ba niya iyang kaugalingon nga emosyon nga makigmeet siya bisan og kabalo siya nga ingana ang mindset sa iyang amahan. Ay na patugatugag duol dito kay di jud ka ilhon, di ba? Oo, kung iya bang i-try or maminaw na lang siya or maglikay na lang siya nga masakitan. Mao na nga ingana ang reaction sa iyang anak no kay na-feel na ko nga doble ang kasakit kay gikan sa dili pag ila sa iyang amahan unya ang paglimod pod sa iyang inahan. Yes, mo ginay inaana. So sa ako pong na-experience hibaluan Ate Jean sa akong uncle nga inaana nga ang amahan nakabalo siya nga iyatong anak apan ang katong inahan sa bata dili gusto ipaila. Oo, more po inana more opposite. Oo. Unta mga ka-feeling sa atong pagbasa sa napili natong quotes for the day about sa irresponsible father quotes Ate Jane nag-ingon. There's nothing worse than a man that can be everything to everybody else except a father to their own child. Sinulat ni Fatima sa Pinterest.com. Murag nakabuhi na kog ingana nga istorya. Murag nahimo na ning personal. Actually tinuod gyud na dili nimo mabasa lang usa ka tawo nga maka istorya og ingana nga maayo tuod ka sa uban nga mga butang asa ka nag-excel pero sa imo nga kaugalingon nga responsibilidad sa imong anak dili nimo kaya nga magampanan. Di ta makaingon nga ika-proud nimo kung unsa man galing ang imong mga nakabuot labi na og naa kay usa ka butang nga wala gyud nimo gipanubagan. Correct gyud na Ate Jean. Gyud na nga mao gyud padayon ta sa pagbasa sa atong Bible verse for the day nga gikan sa sulat sa Romans 11:33 nag-ingon. On the depth of the riches both of the wisdom and knowledge of God, how unsearchable are His judgments and His ways past finding out. So nagpahinumdum na usab ka nato mga ka-feeling sa balaang kasulatan nga ang Dios ragyud ang walay makatupo nga kaalam o kahibalo sa tanan no diri sa kalibutan. So dili matukib ang iyang ang iyang gahom ug ang iyang pagkatawo nga siya gayud ang nakasayod sa tanan nga panghitabo sa atong kinabuhi, nakasayod kung unsay sulod sa atong kasing-kasing ug kita walay kasayranan ni ana. So kita nga isip magtotoo atong dawaton kanunay ug atong ihimaya kanunay ang Dios nga siya may nagbuhatan to. So maroto mga ka-feelings ang atong episode karon ning kahapon. Wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban. Hangtod na lang og mang-adlaw og uban sa atong ati sa kahanginan. Yes, magkini si Ate Jean. Ug kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios.